The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginawa sa Dios. Ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Before anything else, sa di pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ng adlaw, kung ikaw sa kamagtutuo kang Ginoo Kristo, be sure you have named your sins privately and directly to God the Father. 1 John 1:9 na kanayon, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Now, kinahanglan imong gamiton kana, agi ka nagsunod sa rebound technique, aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug ikaw madumala sa pagtudlo sa balang Espiritu Santo ug ikaw andam sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, mao ang dili ang pagsugid, kundi ang imong pagtuo kang Ginoo Kristo ingon nga imong manluluwas. So, aron kita maandam academically and properly prepared to concentrate on the teaching of the Word of God, let us pray. Magandam ta, magampo ta. Heavenly Father, we thank you for the privilege of making use of this opportunity once again. Sa among pagpanagtapok, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong, ug nagaampo kami karon nga imo kaming giyahan, tudluan sa imong kamaturan, pinagi sa pagtudlo kanang sa balang Espiritu Santo, ang mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Thank you, O Lord, for this grace provision. Grasya makini nga mong gipaymuslan ng imong kamatuoran sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Welcome to our daily Bible study kaninyong mga subscribers, mga higala o mga igsoon diyan ni Kristo. Fellow believers, welcome. Aniya pa kita karon nagadupot sa atong tun-anan nga giuluhan, how to become a true Christian. Unas tanan, kitang mga magtutuo, sayod na kita, nga niadtong higayon nga atong na dungog ang maayong balita sa kaluwasan. Tumo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Na sa mga buhat 16:31, kita misanong, migamit sa atong positibo nga kabubuton, atong gituuhan si Kristo nga atong manluluwas, o mao kini ang nagapangitabo niya itong higayuna. Kita gipunit sa Espiritu Santo o gibautismuhan kita niya, sama kadto nga gipunit kita niya o gibutang kita sa atong pagkadugtong hangtod sa hangtod kang Ginoong Kristo. Mao kana ang union with Christ forever. Unsa pa, kita na matarong pinaagi sa giula nga mahal nga dugo ni Ginoong Kristo. We have been justified
by the precious blood of Christ. Unsa pa, kita gisuluban na sa pagkamatarong sa Dios. We have been imputed God's perfect righteousness. Kung mutanaw ang Diyos kanato, dili na kita mga hinukman, kundili na matarong na. Unsa pa, kita giisipan sa kinabuhing wala na katapusan. We were imputed eternal life. Nga kini nagakalimfikar ka na to, nga magauban na kita sa Diyos hangtod sa kahangturan, sa tumang kalipay. Unsa pa, kita gisilyuhan sa Espiritu Santo, timaylan nga kita gipanag-iyahan na sa Diyos. Wa na'y makapanag-iya ka na to. We have been sealed by God the Holy Spirit. Ang atong ngalan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Eternal Life o kana dili na gyud mapala, never to be blotted out. Gawas pa kita nahimo nga anak sa Dios, nahimong mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, the royal family of God. Nahimo kitang nangatao pag-usap. We became born again. Kita nahimong mga magtutuo ni Kristo, nahimong mga Kristohanon, o kita tagalangit na. Gisud kita sa protokol nga plano sa Dios, o midawat kita sa kapatan ka irrevocable absolutes. Gawas pa kita nahimo nga may puruhan nga mahimong mananaog ni ining kinabuhiya. Kini pipila lamang sa mga benepisyo, mga kaayuhan nga itong nadawat niadto gayong higayon nga mihimo kita sa labing manungdanong desisyon sa tibok natong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga atong personal nga manluluwas. O at this point, tuod, musingit una kita karon. We would ask our listeners, followers, our friends, our fellow believers to take pains in subscribing to our ministry. Kaya nga itong ministry would appreciate if you do subscribe to it. How? Well, pinagi sa pag-click lang. Just click that word subscribe in red color. And that's it. Our YouTube channel for our ministry just would like to update this thing. Nga kung imong buhaton ka na, we would greatly appreciate your cooperation. Okay? So, ato lang gisingit diha. Karon, kita magapadayon ining atong pagtuon sa unsaon na to sa pagkamahimong matuod nga Kristohanon. Diha sa John 14:15, if ye love me, keep my commandments. Mo kini ang tugon sa Dios. Nga kung naigugma kita kaniya, then kinahanglan atong sundon ang ugtumanon ang iyang mga mando. Now, believers who are positive to doctrine and advancing in their spiritual life are not like-minded with believers who are negative to Bible doctrine. Kaya wa man sila magtubo. Excuse me. Let me clear my throat. Because they are not growing in doctrine, wa sila magatubo. Diyas pulong sa Diyos. Kaya nasayod na nga ang kahayag ug ang kangit-ngit cannot go together. Ang mga magtutuo nga mga negatibo are walking in darkness. Apan kadtong mga magtutuo nga positibo, nagapadayon gayod sa
tubo diha sa grasya kay balo kang Ginoong Kristo. They are growing in doctrine, then they are compared to light. So, dili mo masagol ang light and darkness. They cannot go together. Because believers are in the light, while believers who are negative, and including, of course, unbelievers, mga dili magtutuo, are in darkness. Nasayod tanyana. Kay, abini mo, duha raman kamatang sa mga tao nga, nagalakaw-lakaw, kanang bagdoy-bagdoy ning kalibutan na, mao ang mga magtutuo o dili magtutuo. O kita sayod usab nga dunay duha kamatang sa mga dili magtutuo na ay mga relihiyoso, gitawag sa in-English og ascetic, labihan sa pagka-fanatic, o mo nagingon nga di na gyud matarog unsay matan mo ay pagkamatyan. Kini ang usa ka matang sa mga dili magtutuo. O ngayon kaduha, kadtong mga ingnunta, mga lascivious, mga lawayan, mga badlungon sa katilingban, mga kriminal ang uban, mga drogas, mga druggies, o kana, mao ni duha ka klase mga di magtutuo. Now, mao na nga, kung dili ta magtuon sa pulong sa Dios, then we are compared to fools naman as pulong sa Dios. Mao na nga kini nga tong ministry, ang main thrust gyud niini is to unsa sangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, the gospel of the kingdom. Diya sa Mateo 24:14 nagkanayon ang pulong sa Diyos in English, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Now, kitang mga magtutuo, gidasig sa pulong sa Diyos sa pagtubo, aron kita makakabot ug makaila sa tuyo sa Diyos atong kinabuhi, ug may tungod ni ining mga panalangin atong gisgutan man ni padugay mga panalangin nga pangapod-apod sa Diyos ngadto sa mga hamtong nga mga magtutuo, mature believers. Kaya binimo, kung bahin na gani sa escrow blessings, ang Diyos kamahan mo ay grantor, nakala si Piso 1:4. Si Ginoong Jesucristo mao ang escrow officer, Ephesians 1:4 and 1 Peter 1:4. Ang magtutuo mao ay grantee. So, the grantee glorifies God by being a recipient of the riches of His grace, Ephesians 1:7. Now, dihaw sab sa Galatia 6:7, whatever a man sows, this he will also reap. Unsa gani ipugas, mo po'y anihon. Now, so katong negatibo gyud sa ngadto sa pulong sa Dios, wa sila gana, way gugma, way panahon, way tinguha nga mutubo, then kini sila wala gayoy kanang makita nga kaayuhan kung bahin ang mga panalangin. Dili panalangin lang madawat, disiplina sa Dios. Kay mga anak man sila sa Dios. They are children of God. Therefore, as children, God has to spank them kung tuwa sila magapuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas nga gitawag nato og unsa cosmic dynasty. Duha ra ba ni ka mga dynasties ni Satanas? Cosmic dynasty 1, which is arrogance complex, o cosmic dynasty 2, which is hatred complex.
magbanos-banos lang ang negatibong magtotoo dito, magpuyo. Nga mao'y makapapildi niya ingon nga Kristohanon. So, sa pikas nga bahin, ang mga positibong mga magtotoo, nagpadayon gayud sila sa pagtuman sa plano sa Dios. Then, mabubuan sila sa pagpangapod-apod sa Dios sa iyang mga panalangin. So, kinahanglan nga ikaw nga magtotoo ka gani, gihatagan ka og espirituhanong gasa sa Dios. Yan tugyong higayon nga imong gituuhan si Ginoo Jesucristo nga manluluwas. Gihatagan ka sa Espiritu Santo og espirituhanong gasa. Diya sa 1 Peter 4:10 nagkanayon kini, just as each one, meaning believers, just as each one has received a gift. Kining gift din is spiritual gift. Gift of administration, gift of kanang teaching, pastor-teacher, gift of evangelism as an evangelist. All this, ehemplo kinis mga spiritual gift. So just as each one has received a gift, use it. Use it to serve one another as good stewards of the varied grace of God. Verse 11, whoever serves, do so with the strength that God supplies, so that in everything God will be glorified through Jesus Christ. To Him belong the glory and the power forever and ever. Amen. Mao ka na. Gikinahanglan nga atong gamiton ang mga espirituhanong gasang gihatag sa Dios nga Espiritu Santo nga ni kanato. Now, mao na nga ang mga magtotoo nga wa gyoy kanang panahon way ganas pagtuon sa pulong sa Dios, mga negatibo, then biktima sila sa daghang mga kalisdanan, dili kay pagsuway kundi disiplina sa Dios, pagpanton sa Dios kanila. Unta makaamgo sila, mubalik unta sila ngadto sa kanang gahom sa Dios. Then kini sila sa panahon nga kanang hasulon na sila mga katalagman, mga kalisdanan, mga pagpiit, mga tribulation, mga gumunhap sa kinabuhi. Then mudayon ni sila bagulbol sa ilang kaugalingon. Ngano man na. Why did God let this happen to me? Kini sila biktima sa worry and anxiety sa kinabuhi. Kini ra bang worry and anxiety? This is a global epidemic. Do you know that? Philippians 4:8 nagsulti, whatever things are true, noble, just, pure, lovely, meditate on these things. 1 Thessalonians 5:11, therefore, encourage one another. Naibaw ka? Kita kong mga magtotoo, muatubang kitag mga gulayat sa atong kinabuhi. Numdong kang gulayat, nagyatubang ni David. Now, God gives us the strength, the courage, and the weapon to use in facing these Goliaths sa atong kinabuhi. In the giant or Goliath of temptation, diya Cebuano-English 4:15 kini nagkanayon, our Lord Jesus Christ was in all points tempted as we are, yet without sin. Temptation, as we know, is not sin. Ibaw ka ba na? Ang tentasyon ba, dili kini sala. It is succumbing to it. Succumbing. Mao ba na ang accent? When you succumb to it, sa maong tentasyon, mao pa ka na mahimong sala. Apan, dias 1 Corinto 10:13, may tungolog temptation, no temptation has overtaken you except such as is common to man. But God is faithful, who will not
allow you to be tempted beyond what you are able. But with the temptation will also make the way of escape, that you may be able to bear it. Na. So, kita mga magtutuo mo atubang, niining mo mga Goliaths. Na kung wa kay pulong sa Diyos, sa may mga gamit. Wa man kay hinagiban o taming o panalipod sa mong kaugalingon. So therefore, you are a victim rather than a victor. So, di ba ibaya? Nga karong panahon na niya pa kita sa gitawag og normal evangelism. Kadungog ka ba niya na? Yes, we are still in the normal evangelism. Sa imong madungog ng mga pagsangyaw sa mayong balita sa kalwasan, nga way nagagukod kanimo, nag-arrest nimo, you see, na patay kagawasan. This is normal evangelism, my fellow believer. But soon, matakay mo kalusapan, soon it's gonna be crisis evangelism. Di na ingon ini, ginukdanay na, linutusay na, kanang matang sa evangelism. Kaya sa may gisulti ni Amos, chapter 8, verse 11, klaro man na kayo diya sa iyang pahimangno. The time will come, says the Lord, that I will send a famine and a thirst through the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but an end to divine revelation, meaning hunger and thirst for the Word of God. Kining mga negatibong mga magtutuo karon, inigabot na niya ng crisis evangelism. Niining gisulti ni Amos. Magpangita na sila sa Bible study nga sama niining atong ginabuhat. Magpangita na sila. Mag-alindasay na harap atong ilang Bible study din eh. Sige nakugsig kadungog. Sige mal-mal man tong evangelist nito. Mana? It's too late. So na, sama na itong panahon ni Noe. Gisirhan na ang arka. Nanuktok ng mga tao kay lunop naman. Sige na sila panuktok. Oy, pasod lami mo to, nami. Apan, ulahin na. Now, mauna nga, ikaw nga magtutuong negatibo, imong tulubagon ka na. Kay it's a matter of choice na mantay kagawasan sa pagpili. Mahimo god. May nagadili nimo. God is just functioning His character, His essence. Na kung ikaw negatibo, dili panalangin imong madawat. Kung moingon kang, wa ko'y panahon sa Bible study. Sari. So ang Diyos pod, in return may sari pod. Di ko katag nimo og panalangin kundi disiplina. You see. Mao na nga timan ikaw magtutuo. Giyatagan kas tanang higayon. Tanang higayon nga ikaw unta. Makaamgo, makatubo diya sa pulong sa Dios. Now, kini ko nga itong ginabuhat na daw adlaw. Taon naman tanini 5 tuig naman sa atong ministry. Di man nga kita, doon na yung mga requirements nga atong sundon. When we study doctrine, we study the Word of God, na ay mga requirements, na ay mga panginahanglan. Ang nag-una ginini ang atong pagpunting sa atong una. Concentration ba? We use our mind once we study God's Word. Sometimes ikaw naminaw ni asa ka man mamutang niya, basta sala, sa imo bang kwarto, kauban ba nimong imong mga higala, imong sakop sa panimalay, nga nagatuon ni. Of course, the requirement is that mugamit ka sa imong hunahuna. Concentration. And then, you observe academic discipline. Ayaw pang disturbo
ayaw sa muka itong mga kauban ni mo diyang nagtuon who are serious in the study of the Word of God. Now, iba naman ka ang subject matter nga itong gitunan, which is how to become a true Christian. The subject matter, gikan kini sa pulong sa Dios. Mao na yung mga punto din sa pulong sa Dios atong hisgutan, gitunan. So, didaskalia kana mantud pa sa Griko nga pulong, the subject matter. Ang didaskalos mao ang nagatudlo. Okay? Didaskalos, teacher and students, apil ang nagpaminaw. Ang didasko, mao kini ang classroom situation. Naba mo sa sala, naba mo sa kwarto, naba mo diha sa gawas ba, sa may inyong panagtapok, that is your classroom. Kay classroom situation man. Now, okay? I hope na klaro ni mo ka na. Ikaw nga nagpadayon sa pagtuon sa pulo sa Dios. You are a potential winner in life. Kadungog ka. Kamong tanan nga nagpaminaw ni ini. If you are positive to the Word of God, adlaw-adlaw ka, nagkugiyo ka, naghinam-hinam ka sa panahon nga maminaw na ka sa atong pagtuon, you are a potential winner in life and in your Christian kanang spiritual life. You become a potential. Inumdum ka niya itong formula, potential plus capacity equals reality. Now, of course, ato maning itandi sa kanang dili ka pa magtutuo. Potential. Tanang mga tao nga wa pa makadungog sa may balita sa kaluwasan, potential lang sila. May puruhan. Yang mo mali binisaya, no? Potential means puruhan. Kalagmitan. So, you are a potential nga ikaw mahimong man magtutuo. You are a potential to become a believer. So sa diha nga ikaw mo tuo kang idun sa Kristo nga imong manluluwas, hatagan kadayon sa Dios og hingpit nga pagkamatarong niya. You are imputed perfect righteousness nganha kanimo. So ang potential na himong reality. Okay? Unya, duga nga nakaroon mo tukas capacity. Capacity, ang imong katakos, pinagi sa imong espirituanong pagtubo. Nga magakabot ka sa ang-ang kay duha, nagtulo, dili kay duha. Tulo man ka ang espirituanong kanang ang level. Baby believer, adolescent believer, and mature believer. So, inigabot na nimo sa spiritually mature believer nga ang din na nakikapacity. Kay mo man yun na ang capacity stage. Bubuan ka sa panalangin sa Diyos na nakikatako sa pagkinabuhi. And then, reality. Kay may katakos ka naman, ang reality mo abot kanimo nga. Unsa man ang reality? Ang katinuoran gyud nga ikaw makadawat na sa mga panalangin in time ni ining panahon na. So ayaw kalimot yan. Kita mga magtutuo mo sugat o maka kanang we will face these questions. 3 tulo ni ka mga pangutana, $64,000 trillion questions in life. Ano sa ni? Ang nagunag yung pangutana ni where did I come from? Diyan magkugikan. Ikaduha, why am I here? Nganong aniya magkudinhi? Ang ikatulo, where am I going? So mo nag-iingon na ito, $64,000 trillion questions sa kinabuhi. Diyan magkugikan. Nganong niya magkudinhi? Asa man ko paingon?
You see? Ug kini mga pangutana matubag tanan diyas pulong sa Dios. Ang Dios dili mamakak. Nagasaan siya. Labiyas kadaghang saad. Ug dili gyud siya mupakyas ni anang maong saad kun imo lang tuuhan. What we need is faith. So, faith is what is needed. Di man niya, kita kung mga magtotoo. Nagatubang kita og timeline. Kaya niya naman ta karon sa end times. Okay? Wa man kita magasitar og pizza o adlaw gyud nga moabot ang end time. But I'll give you some kind of overview mahitungod nining timeline of the end times. Naguna gini ni nga atong panahon ingon nga mga magtotoo. Nga atong gipaabot mo ang rapture. Unsa maning rapture? It is pagsakgaw sa simbahan. Ang simbahan ang tanang mga magtotoo. Okay? Dili simbahan kanang building, dili. Ang mga magtotoo ni Ginoong Kristo mao ang simbahan. So sa panahon nga moabot kining rapture, matud pa sa 1 Thessalonians 4:16, 17, I hope na memorize na kana nimo, the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, and kani, mao kana ang mga bersikulo diha. 1 Thessalonians 4:16, 17, rapture. Believers are taken to heaven. Nining rapture. Ikaduha, human gyud sa rapture, modangat ang judgment seat of Christ, bima seat. Believers are judged and rewarded. Now, this takes place in heaven. Adto ni may tabo dito na sa langit. So, timan primero rapture, musunod ang judgment seat of Christ. Ang ang sunod, ang tribulation period. Tribulation period. Kasakitan kining panahona. 7 years of distress on earth. O ang Antichrist will rise to power. Okay? Mao ni tribulation period. 7 years of distress. Literal years, kining 7 years. Now, sunod, humani ning tribulation period, mo dangat ang second advent ni Ginoong Kristo. Believers in heaven will follow. Believers in heaven down to earth will follow Him in coming ni Ginoong Kristo. Mo ni second coming. Unya, mupuli dayon ang millennium. Si Ginoong Kristo mohari na for 1,000 literal years dinhin ning kalibutan na. So humani ni mao na ang judgment seat of Christ, the bima kanang bima seat alang sa mga magtotoo lang kini ha. Okay. Apan sa mga di magtotoo, dili judgment seat of Christ, kundi great white throne judgment. Ang mga dili magtotoo, paghukman o itambog na didto sa linaw sa kalayo. Mao kini ang timeline of the end times. Ato lang po ning isingit diha kay may nung danon ka na pag-ayo. Now, so, in order that our faith will be developed and increased, then we have to continue in our spiritual momentum. Kini kong spiritual momentum, ato ning kanunay gigamit. Espirituhan nun kining pagbuylo. Kung naibaw na magkaon siya butas ang ning momentum, kuhaon na nato ning pulong ang momentum, ako kang tagaag ihimplo. Pananitan, maniho ka ang sakyanan. Sama pananglitan diya sa mga kadalanan diya sa San Francisco. Okay? Mga tungason ng mga kadalanan diha. Saka, labihas pagkahabog. Unya,
panalitan diri ka sa ubos dapit. Kanya buot kang musaka dito sa tumoy. Unsa man nimo pag kanang sutoy yun dito sa maong tumong. Nga labihan mas pagkatuktok, labihan mas pagka kanang sakaon. Na unsa man pagsaka sa imong sakyanan. Sa diri pagka sa ubos, of course mo buylo ka. Imo nga tagag unsa gasolinador nga hantod mo sutoy ka aron makaabot ka sa tumoy. Now kung nakastaliwa niya di naka maka buylo sa imo gasolinador unsa man imo pagsaka mo atras ka kasabot ka mo na momentum. So ang Kristiyanong kinabuhi sama niya na kung dili ka mo buylo, dili pa sa ubo sa pagsugod nimo sa imong espirituhanong panginabuhi, unsa man nimo pagsaka, di ko kakaabot. Anari ko sa taliwa, tingnan mo, ang grabe pag-ubang nga mo, os-os na lang yun, hagbong na noon dito sa ubos. Mao na, ang pagulagway sa spiritual momentum. Kita nagapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, sige, hala, buylo, hangtod mo sutoy ta, kabot kita sa atong tumong na atong espirituhanong tumong nga mga spiritual maturity. Ato ning ihatag emphasia gyud kay mo man kini ang lintunganay giumbong ti pasabot ni how to become a true Christian. Dili kanang dili ingon-ingon ang pagkristohanon. Dili dua-dua. God is dead serious to His word. So therefore, we have to be serious in taking in Bible doctrine sa atong kinabuhi. Bible doctrine, my fellow believer, should be our life. Without it, life has no meaning, no purpose. Ngan lang ang pagkakristuhano nimo. You're only a Christian by name. You're not function the way God wants you to function. You do not function as the true salt of the earth. Kay we are supposed to be the preserver. Kay kining kalibutan na dunot na. It's rotten. Kung walay preserver, the other name for this preserver is the pivot. Pivot. Kanang nagapalig-on sa atong nasod. We are contributing as pivot nining nasod to function the way God wants us to function. So God commands us, if you love me, follow my commandments. Obey my commandments. Magampo ta. Ama, namong langit no, nagpasalamat kami kanimo nining matamis ngay gayon sa among panag-uban kanimong sa imong mga pulong. Bali kami sa among pagbuwag-buwag nining adlaw. Ug dala kami pagbalik din aron kami makapadayon nining among spiritual momentum. Kristohanon o spirituhanon nga pagbuylo. Aron kami makakabon gayon sa among tumong nga maong pagkahamtong spirituhanon. Diyan na kami katakos pag kinabuhi. Katakos pagdawat sa imong mga panalangin, katakos sa paghigugma, katakos sa kinabuhi, katakos sa paghimaya kanimo. Salamat niya mong Bible study pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.